Manghipos tag mga ebidensya. Manghipos tag mga dokumento. Unsa may mga ebidensya nga atong mahipos? Katong kamaong nga mosubling mga dokumento nga na-online, kuhaan ang mga dokumento, mga COA reports, kanang naa sa website sa Department of Public Works and Highways, ato natunan, kanang mga reports sa Department of Budget and Management, ang budget, ang 2025-2026 budget, atong tunan, o sa itong mga proyekto, atong ikumpara sa aktual nga mga proyekto sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar, kabahin na sa atong pagdokumento sa mga kahiwian. Ang mga sakop sa Reddit community, katong atong mga millennials, katong mga Gen Z, nga maayo kayo mga gitawag nga mga digital natives, i-research ninyo. Kinsay mga kurisista ang ngilngig kay party-party. Kanang pag-party, dili na siya krimen. Pero kung ang party excessive na kaayo, mugasto og 5-10 milyones sa usa lang ka party, kawata na kanang kurisista. Kinsa ko tayo tarong, kung imo ng kwarta, imong gastuhon 5 to 10 million in just one party. Usa kuno ka hotel din sa Subo. Murag ang Waterfront Cebu City Hotel. Murag kuno nausab murag Fantasyland sa party sa ilang anak. Ini kongresista ug sa Ebana. Di lang tawag isgo to kinsa. Pero naay video ana. So kung doon na may video ana, labi na doon na may mga imbitasyon in partiha, ipadana mo. Kabahin na sa atong documentation. Maghipos ta o mga ebidensya sa mga pangabuso. Na mo'y video diya sa mga mayor nga moadto sa Europa, moadto sa Singapore, magdungan yun. Magwarawara pa diya, marcha nila sa airport. Videohin na, hatagin yung kopya, part na sa itong documentation. Di man sila kwarta gipanggasto na. Anong gibiyaan Manila ang ilang mga lugar nga nakinahanglan nila? O sila kaliinan ng Duke Frasco kaubanan ng Antog London, samtang giwatas-watas sa Bagyong Tino ang Liluan, ang Compostela, o gubang bahin diya sa Quinto Distrito. So part na sa atong documentation. Muna atong mahimo. Di ta magsalig. Kung sa sunod ipasaka kaso sa ombudsman, kita maningkamot on our own. Unya, human nato mahipos kini mga dokumento. Syaro sa atong collective wisdom wa tay mahipos nga mga dokumento, atong isumpay-sumpay atong mga dokumento, atong i-consolidate ang atong mga dokumento, and we name names. Nanamatay mga dokumento. Atong anlan, kinsa man yung mga kurisista ng party, kinsa man yung mga mayor ni biyahe, kinsa man yung mga kontraktor ng finance sila. Atong nang kabahin na sa atong i-research. Nana sa social media, nana sa ilang mga website, sa COA, sa DPWH, sa DBM, o mga ahensya. Tabang-tabang din, bangay tag research. Ang atong expertise, atong gamiton, atong itampo. Nga tutukion din sa atong programa o sa itong nahipos ng mga dokumento. Atong ikonsulta sa mga eksperto o sa may kahulugan ini mga dokumento ha. O sa mga implikasyon ini mga kasayuran na atong nahipos. Siya rin di taka build up ang kaso. Unya, magsugod na tangan o bangangan. Dili man kita mo pasaka og kaso ngadto sa Niganbayan, ang ombudsman pa makapasaka og kaso. Atong hanukan, atong pabahaan sa atong nahipos nga mga dokumento ang buhatan sa ombudsman. Siya rin di siya lubat-lubatan, di siya mulihok. Unya, kada adlaw atong nganlan ang mga ngan nga atong nahibawan nga nagbinuang. Di ta mahadlok, kay doon naman tayo mga ebidensya. O kung ilat ang gugdon, ilat ang prison, kita matanan. Di sila gagukon nato. Kung usa lang ang mutingog, duha lang ang mapakabana, mahimong ila na yung hiposon, ila na yung pahilumon. Pero kung kitang tanan ang mapakabana as a community of law-abiding Cebuanos na naningin lang sa atong kwarta nga ilang gikawat, usaw mata nila pang pabriso, usaw mata nila pang pahilom.